ng mga kabanan ninyo itong tulungan kung ako ang pasultihan. Okay. O man si Katong ni Rafael, ano yan? So, kita ninyo itong programa, may gana. Kung ako ang pasultihan. Okay. Asap kita, always say a prayer. Kini si Mr. Asap Trifon Morales. Thank you, Lord. Ihatag ka namang grasya, matag-adlaw. Thank you, Lord. Okay. Ang siyot ang po ka na itong hatagan ng pagtagan ng pinadakin ni sa kababay na mapatawag lang sa nga niya piding. Kinigibuatan ugdo sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong singer, si Piding. Kini akong problema bahin ni sa akong iro nga binuhi ug kun nganong na problema ko ani ingon magud ini ang mga paghitabo. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo, sinta. Ikaw ang lahat sa akin at baka mamahalin. Ilong mo no diya, ilong mo. Kaya ito iro, blaki. Huwag ka yun. Ano kaingon magkawal si kawayon? Nayo. Usap ko kanta, be. Usap ko kanta. Ikaw ang lahat sa akin at baka mamahalin. Ano ka? May pagkot. Uy, nakigduwit na ako. Ikaw kuno kanta, be. Makigduwit ba si animo? Okay, kanta, ha? Sige. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Awa. Wa mo juwit ni mong ero. Tanawa, nagbugal-bugal na. Bantik lang iro. Bantik ang blaki, haro, ha? Wait, ikaw, no, ha? Mangunay ka na. Diya, oy, mura ka magway buot. Mangaway magkag-iro. Paglungag na ko na dito. Ay magpalit kong parasutan na to. Okay. Oh. Saan naman? Ha? Saan naman, be? Oh. Pero, sa sudan ipalit mo dahil? munggos o ginaling. Wow! Kanada! Pulo sa rumasabaw na. Nay adobo ginununan. Wow! Tara niya. Mga natin, gutom na kayo ko. Naluto na din kanon. Gani, hara? Sige, kay magsukad ko. Dong, dali na oy! Sayas! Oh, no, day! I promise you. Dali na lingkod na diha, oh. Oray. Ay. Nga naman ka, sa problema ni mo? Kuhaan ba? Sa? Asa man itong adobo? Ang ginaling. Anong gusto mo inununan? Asa naman itong adobo ang ginaling, day? Dito ato, eh. Ha? Mangita magkaadto nga di man to ato. Gina, mangguni mo din is ato. Abila ko ato. Kay ato bitaw to, pero dili kita may mukaon ato. Kitsa ba day? Kang Blackie. Kisang blaki? Ang irugod na to, ugod. Sa! Ang gawag ng piting eh. Gisiguro mong iro. Asa matang utok na babayana eh. Ako ngayang ba na pagkanon lang og munggos og inununan? Unya ang amo iro. Ginaling pa og dugo-dugo. Huskang yung mga kababayana. Ang buta nga ng piting eh. Ngita ko siya ihaw ko iro. Ihaw ko. Hanggaw! Pre, sumingawa ng kunin mo. Numdum lang ko atong kabuang sa kaniadtong tanon pabataban. Maugi, pre. Dugay-dugay mo ka na wa din sa ato, pre. No? Na? Hindi ka katuwig dito sa Udi, pre. 3 years ba siguro, pre? Murag tulo ka tuwig. Mo, Yo, ko na. Ay, kabala ka, pre, na ako sinugatan para nimo. Sukod ko ta. Sukod yung bago to na akong pinalit. Paigo pa to ni Macau. Igo pa to ni Macau. Sapatos. Kani sapatos. Wow! Nikki! Niki, sakto mo na ni mo. Salamat kay pre. Salamat kayo. Pinangka to kay kundi mo, pre. Natural. Original mo na. Mahal ka na, pre. Oh, mo ba, pre? Pila o din, pre. Sobrang 10,000?
Your words good. Gipalitan, di ka? Kay mo akong gusto nga kanang sapatos sa may mong isulob ni kasal sa akong anak. Ha? Kasal si mo anak, pre? Oh, pre, kasal. Mao nga gusto na ako. Kana gyud sapatos sa may mong isulob, ha? Gawa sa ng sapatos, pre. Napag pinalitin mo nga karsunis o gimuhang ipare sa karsunis kanang mga polo shirt ug unsa para diha, sapatos pag polo shirt o Amerikana og barong. Kana mo gisulob, ha? Ha, hubos gyud nimo, di na nimo sulobon. Oo, na dili, pre. Uy, sulubon nila ako. Unsa? Ikaw ba? Yan, yun. Ano sa mga kasal, pre? Karong Domingo. Unsa lang daan mo dong? Ay, sapatos na yan. Bago? Well, mag-ugyod. Di na man sa kaana. Ay, nangutang sa ka. Wow, uy. Utang taon. Makautang ka kuhanin ka siya, kani? Perti ni mahala. 10,000 ni. Pila? 10,000. Mahal agod. Well, gikan ko ng gawas. Unsa di kas gawas ba? Gikan is gawas dahil ni pare dilyo. Ha? Oh, nanades pare dili di ay. Uli na, ang Saudi. Nya uday para ako di ay. Ang imo, niya na lang kuno nag-adto na to sa, nag-adto niya sa, muat nag-adto na to ilang bahay ba? Kay, kasal kasi ng anak, patukon man ta. Mao ba? Kausa man kasal? Karoon na Domingo. Unsa kay sulubon ako sa kasal sa anak ni Paridilio, no? Kani na lang po, ay. Psst, oy, Blackie, quiet! Blackie! Ay, ginuo ko. Blackie! Naunsa maka to? Ako atukon, be. Hindi lang nagkakuha nga ka. Hanggo ka. Wala ka kilala ko. Paghutom ko ni mo. Puspusan na ako sa Blackie! Naunsa? Sayas! Iusa ni mas Blackie! Uy. Siwa, uy! Okay na lang kung sa Unya nga nung murag napilot mga tana. Giusam na nimo, gipuspusan na nimo. Uy, puspus ko. Makakuna gyud nimo eh. Nagbitbit pa kag puspus ay mulimot pa gyud ka. Parawag gyud mo. Ay, sa Hanggaw ka ha? Yun sa mas daki ba? Nahibaw ko nga may kalagot akong banas among iro. Kay nakita man gud niya kung unsa na ko kapinangga ang among iro. Unya. Sayas, pagstorya na gud ta. Sayas. Unsa man na tayo? Manong kontrahan mo gid mo atong iro ha? Unsa may saa na? Ay, kanya mo, may giunsa man ako ng iro. Hala, mangutan na kagiunsa nimo? Sumagiunsa nimong iro? Manang imo itong kipuspusan? Sa ura, paghuton mo ka na. Di mo mo ilan ang iro mo. Paghuton ka, kay di man ka kahibawang mo dag iro. Di ka kahibawang mo pangga og iro. Kanang iro ni mo, mauna lay imong palabi. Unsa ko ko sa ipalabi, oy. Sma, kasi buhat ni mo, ha? Ang imong iro, lamig ay sudan. Adobo, ginaling. Unya, humpa. Ako taon diri. Ha? Kaban ako nimo, pagkano lang mo munggos? Inununan? Nalimod ka nga ako'y mga inanarbaho para makakaon ba? Unya mo na yung pakaon ako. Kada iro, usamig mo ka na, ha? O sige, mo na din eh. Pahatagin mo nagparta para pakaon na ako. Ha? Para kanunin na kuha na. Ginuo ko yung taon ni mo sayas. Ginuo ko paghilom di ako. Nangikita sa atong iro. Dili man good, unfair man good ka kayo. Ako hinoon nga maoy nang inabuhi. Ako nga mong bana, pagkanon lang kunin mo, ana. Samtang ang atong iro, ha? Saba pa kayo, ha? Say, di takatugan eh. Manoy no imong palabihon. Asa ko justisya na? Jesus, ginuo ko yung taon, Mariusip, yung taon ni mo. Yung taon sayas, ginuo ko ni mo. Kaya, sawa na rin. May pinalabi mo ka, ha? Ako pidingo, hilom-hilom lang ko. Pero, sobra lang kaya imuha da. Nya, unsa ba gusto ni mo may tabuan eh? Payasan ni Rode! Payasan na! Sige, manglayas me. What? Ang iro mo ibuot ako ipasabot nga mulayas, dili ikaw. Imo man ang palayason ang iro, pwes kaming duha ang manglayas. No! Yes na! Sabas-sabas na sa inahay. Kalambing, sa taon ko ah. Hoy, Brain! Brain! Gawasan mo na iro mo? Sabaling, anuhak na ko? Hoy, Brain! O lagi, palauson ako. Hello, kinsa ni? Hello, pre.
Oh, Mas! Si Tomas, lagi tagali ka. Ibaw, kailang tingog ni mo sa mga Tomas, ha? Tawag mo ka. Pre, kalausan na kung mo sa muluhod sa anak ni Paridillo, pre. Kamu si Maripeding, no? Mauma, pre. Oh, kumaw lagi, no? Ipamaliw ko Paridillo sa pagkaibaw ni mo. Kaya ako yung sugo, kay busy ko no kaya. Ugma na ba ako, no? No? Ugma naman yung kasal, no? Limot man ko. Nalimot na kasi ang isulti. Nalimot man ko, pre Tomas. Ay, limot-limot yung prelo sa... Parehas yan na doon, itagal sapatos di Paridillo. Mas dindo pag inang imo kay Brandon. Mao ba? Sorry do kayo, pre. Iya mo ng pagbuot, pre. Saon mo kayo, may. Mau kita pre, pero ay kaso na pre. Dindo sa tuyang yatag ba? Nindot mo sabi nga ako, unay. Mahalon ko ni. Sige pre, importante pre, importante kayo ni pre, nga natin pag-usap sapatos. Sige, maugin, pre, maugin. Gigigin. Maluhor sa ka, pre. Pre. May nuwan. Sige, pre, kita lang ako ba? Okay pre. Ha? Usa ta sa muluhod sa kasal? Si Pre Tomas, may gisugo ni Paridillo kay ay busy kung kay siya. Mao ba? Mga pagpalitan dito ka ito regalo. Ikaw na bahala dito kung ano sa itong palito nga regalo, ha? Kanang mahalon. Eh, gitagaan na ba kung Paridillo og sapatos nga mahalon, right? May mo kay gitagaan mo. Tural, may kugot mi. Pero basig, imo, nag-abot na to dito siya, ha? Tagaan sa ka. May unta. Tagaan lagi ka. Ako'y mangayo. Unsa unta? Ako'y mangayo at Paridillo para imo. Di na malipad na ako. Sayas. Excited kay si Saya sa kasal kay masulob kuno niya ang bag-o niyang sapatos sa gihatag ni Paridillo niya. Nagsige na gud siya sukod-sukod gud. Unya pagkaugma na. This land is mine. God give this land to me. Kaligo na dito kayo rin mga ilis, ha? Kaligo na. Robo niya, kalayo pas oras. Ikaw, good. Hala ka. Kadi. No works pa rin din yun. Hello, pre. Pre. Hello, pre Sayas. Si Magda ni. Uy, Marimar ka. Ikaw mo din eh. Pre, kay gisog ko ni Delio nga patawagan ka. Kay ipaingon nga, pasayuhan mo dito sa simbahan. Kamo mag-sponsor sa kasal ba? Kay nakagig ka may rehearsal. Mauwa? Pre. Alas 11 ang kasal, pre. Niya kung mahimo, mga alas 10, kung ano mo dito sa simbahan. Away problema, Mare. Alas 9, nakarami dito. Sige, pre. Salamat, pre. Uy, sa mayan, Mare. Sige, uy, sa payan. Sige, Mare, bye. Unsa ko noon, sa? Kuan ta sa yung ko na ta dito, kaya ako nagamay rehearsal. Unya, gusto ba may gihuwat ni Mida kaliko na dito? Tuom ka ng kaligo. Ha? Awa ka ra? Di ka mauwaw, ha? Bago ka kasulis, bago sinina, bago sapatos, unya nagsulong bay kaligo, nanimahong amahong. Pagay? Ako taon. Sige, di ko maligo, pero mamot pa masal kong perfume. Mao na diha. Yan nagtuo ka, mahumot na ka. Nagsagol na mabaho ni mo agang perfume. Pagkauwaw ka lang yun. Di pala ta ka bana ay asagot ang kumukuyog ni mo, eh. Ay, ang hanan ni mo, yaw-yaw di ay. Pag-ilisan dito kayo sa'yo, takot pa dito. Nagilis sa bitaw ko. Ikaw, naman, di ka mag-ilis na. Ang samli niya akong gisulob, ha? T-shirt, pero kabag-uwa ni. Uy, saya, sponsor taong ka. Uy, kinala magbarong ka, di ka mag-t-shirt. Ha? Yung barong bitaw ko? Sa pawon mo lang ako barong. Umusam ka, eh. Ayaw ko raw na, ikaw atiman na imo kagulingon. Pinalit dito kay ginang alas 9, ito ano dito sa bahay? Lagi, kadiyot lang. Kaning tata kong risoloman. Sumot ang magsapatos ko ito bagong mahalon ng sapatos nga hinatag ako. Kung Paridillo? Asan po ito? Dali mo ito ilaw mo butong. Yara. May kadya. Unimbal! Huwag batas ang pambansa. Katagkaraning kita na ni. Imo kita ko sapatos ng mahalon. Mapatay na kayo, ka! Mapatay na ka! Sayas, naunsa de ka, oy. Isyagit mo ganyan, naunsa ka. Asa itong pinuti, ha? Asa itong pinuti? Asa itong pinuti, Dre? Unsa man nimong pinuti, oy. Ipasol ko ni Irwa. Ikit ako sa sapatos. Bago pa kayo. Dahil, dawa. Mapatay ko ni Irwa. Wal! Mapatay ko ni Irwa. Asa pinuti, ha? Asa itong pinuti? Hala. Suko gid kay si Sayas sa kumbana kaya sapatos sa bag-o gid kaayo gikunis-kunis sa among iro.
Daghan kay kinitkitan, mao nga ako na lang gibuhian ang among iro kay basig matigbasan ni Sayas. Unsaon ko man ni uy ug mobalik tong iro, siguro gyud matigbasan tong among iro. Unsa ko buhaton? Nitambong si Sayas sa kasal nga busluton na ang iyang sapatos nya giyaw-yawan sa ni Paredelio. Unsaon man ni nako? Unsa kong buhaton sa kumbana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Piding. Kaya kita mga nagpo-pod atong imnon ang Side Panyawan Coffee Mix. Mao ni the best kayo. Bitter na makapa-better sa ato ang kalawasan. Nindot kay na paningtong tana. Nindot kay atong trabaho kung minom tag Side Panyawan Coffee Mix. Okay, ati pre. Okay, og akong pasalamatan kuya at tadan. Nagmaintain karon og Side Panyawan Herbal Capsule, Side Panyawan Herbal Capsule with garlic, Side Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol nato katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom ka adlaw good. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamagtaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Side Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto nimo mao gihapon sa gapon kakapsula sa Side Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay kamagtaon sa imong paniuto. Mao gihapon, inig panihapon nimo sa di pa kamagtaon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Side Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya na problema, bahin na ning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na taang ay mahadlot. Tungod kayo na magkatambal, magkapaalibyo ang atong kibati, bahin na ning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut haalang sa itong kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, yung sa tanan po na itong mga kaisunan nga may gamit sa itong Sedlen Mint Oil. Thank you kay ninyo tanan. Kabang ang himog number 1 sa ito ang Sedlen Mint Oil nga tinuod mo sa itong panuhod pamahol panagkit sa kalawatan barikos katol-katol. Kuto sa kabataan, ilikay pagkita sa dinggi kung mag-haplas ta sa ito ang number 1 haplas ang Sedlen Mint Oil. Di ba kayo gili? Ay, tinood na, may iso na rin kita palit, may iso sa ato kita sa butika, kay kini atong Sedlen Mint Oil, wag gini baliga sa gawas. Amo gining balik-balikon, di ba ka? Hindi kita kapalit sa gawas na, kay nagana sa gawas, afike na siya. So, ang Sedlen Mint Oil, ato na yun na to, mapalit sa butika. Huwag di gali sa Facebook, mahigala, bisitahan na to ang page Sid Marketing. I-type na to ang Panyawan Herbals. O ayaw kalimot mga igala, ang ato i-like ang page. Magigala niya, makita rin tanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, mapalit na po na to sa Atagam. Shopee! Sa ato pa, mga igsoon, alin na kita sa butika, Shopee. Abo, ginabalik-balikon. Kay masipya tiyata. O, muna siya. Ate Pres! Yes, salamat tayo. Sorry, Bob. Thank you kayo. Doon na tayo nakuha din nga matupatulisin nila. Member taon ko sa PWD. Ganaan ba kung natin siya makita na to sa personal? Ano man kaya? O taga San Remigio, no? Anak ni, kasi nga to sa papa ni. Habang nga may nakuha na ko siya anak, Missy Jula. Martin ba tingan sa papa ni ha? Missy Jula, sir, yung mo na kayo si Missy, ako di ko naglistangan kay tigpaminaw sa itong istasyon ng ganahan siya magkita na to in person diya sa San Remigio. Salamat, no? Inikaligo ni Missy, mong bata, sir, isiguro paggamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap, ha? Ingon man sa si Starlit Sumarago, kumasayap, no? Sa Japan, si Jeannie Bacalso, dapat nagapon niya kanang ang ilang mga kabanay din nga nagsunod-sunod at tumutulungan noon ayaw ka makalimot kaya nga itong Celebrity Kojic Beauty Soap doon kayo mga sangkap glutat tayo papaya extract para magpabilin ka mong younger looking o kutis artista kanang litan doon na mga katol-katol doon na ba kayo mga up-up doon na ba kayo mga dead skin sa inyong mga palit mo repair kini sila naagay siya mga sangkap aron sa inyon hamis o puti Celebrity Kojic Beauty Soap na pinausap sa mga sakop diha ni Sir Fidel Polinahan diya sa Kanmaya Sintro sa Bayan Bohol no? Ang imuhang mga sakop sa imong dako mamuda kahumayan o si Mrs. Tiva ang imong Mrs. yung mga anak la Genevieve, Juliet, Jimboy, si Ma'am Edith araw-araw magandang pagmangkon nga sinulan salamat kayo ha before ka mumato sa inyong mga trabaho before ka mumato sa eskwelahan ha Celebrity Kojic Beauty Soap ipagamit na natin imong mga PO pills ma'am tatak
seed marketing. Thank you. Okay, Ate Pre. Okay, ang isendo na ito karong adlaw, Guyat. Sa di ba itong sender natin presa to sa Igrit, si Dudong Kevin Garbo, anak ni Ma'am Ilby? Ma'am. Pirmi gini mamati ito si Kevin, panubuyag lang. Kaya lang ka atong Kevin at ito, Pre, no? Atong, nari diri ba, nga di Pre, mata, katong ni kanta, nga, o katong gabay, taga-tabunok, nyanyari siya nga ito, diri. Kung siya mama nga maestra. Oo. Kato. Kinumdum ko. Kinumdum na ka. Oo. Thank you kayo, Dong Kevin. Salamat kayo sa imong pagpamati na ito, kadunay. Atong sender natin, Pre, si Piding. Piding. Kanis Piding, nabuhi siya itoy. Iyang bana, suko kayo. Kaya itoy, kay at saka lang, iyang pagruto niyang bana, bunala niya, kay wakayla. Ang lahat ati Pres, kinagaan siya sapatos siyang barkada, kay pasulo kasal, sus, tangagon daw na si Iro ati Pres, kudis-kudison, bitaw. Wala, we mo biya ng iro, Guyat. Itoy, basta itoy. Basta itoy pa. Bisan, sabi si O, di kayo. na, dako-dako. Di na kayo na. Di na bitaw, kayo, di na. Kanay kung ito'y pa, mo kung may kikit, kung sa grabe kayo. kikiton. Bisan ka ng iring. Basta, Diba? gamay pa, Magduwa mo na sila. Sa bitaw ka na itong mga sapatos, mawa ang Paris. Oo. Okay. Tangagon man. Oh, Tangagon, duwa-duwaan. Oo. Ito na mas basurahan. At ito na mas basurahan punta. So kitang tao, kitang di mo yung pangahimog, isangat na to. Isangat. Pinagpag-upa. Isangat niya. Doon na ko yung nakuha rong bagong ko ano, kanang dili pwede ang sapatos or sinilas yung mga mapatong sa lamisa. Dili mo yun. Dili sa kananan. Kanang bisag bala mo tuywa ba kanang ipapaway bala. Kananan lagi. Okay, ibutol ka di ko maayo. Murag magkadamba. bastos. Badla ko no ano. Kadiyot sa kayo. Kung ali ka dire sa Genesis 1, versikulo 20 is this 26? Matod pa diri unyaming Genesis 1 verse 26. Unyamingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, sila mo'y magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa mga kahayupan ug tanang ihalas nga mananap. So naa diri Goliath, ang buti pa sabot nga kita may naay buot, kita mo ay mo Control sa mananap. kita mo ay mo kuan na tong siklat kung mga butang dili kututon, dili pakpaakon, kaya na mga pagkain, mo hiposon, kaya na may mangutot dili kagabi guyuron, mahimo, guyuron mo, bisa ka na imong pandesal, mabiling, guyuron. Panay mo kamuti. Pero kamuti, wala ko mahipos, bilin ako ng misay, giguroy. Kanang mga ingan, sapatos, sinilas, muna sa mga waang pa, tungkol kailangan ng tangagon. Karon, kanang nahitabo ninyo, sa ganito yung pangutana di Alan, sa yung pangutana nga, kanang, Kung saan man ako, palayason ko baka ni Iroa. Kay lagot sa siya kay ang iyang pangutana ba suko kaya saya sa kumbana kaya ang sapatos sa bagog kunis-kunis taon sa mong Iro daghan kay kinikitan nya mao nga ako na lang gibuhian ng Iro kay basig matigbasan sayas saan man ako mubalik ang Iro siguro mo gyud matigbasan to palayason makunon lang niyang Iro hindi man nag-imo hiktan guro pero bisa dili hiktan ang inyong mga butang kamo mo safety. Kamo mo hipos. Pero ako bam tigbuhi mo Iro ako gyud trenon ako Iro nga scroll pangaan bisan tumban pa na siya bam di gyud mamaak bisag mutanaw siya nimo mutanaw tulungon ra kaniya kana mga butang adi gyud na siya ingnon mo ay naghilapti scroll kanang tudan babalin ra misa ay naghilapti scroll di gyud magtanaw ra siya dito mabutan di kayo wa gyud butan akong scroll pero biyag lang dili siya. Depende tingali kay kanang naabito iring ko kung binohi gulyatan sa bahay na pagka mga iring inibangon nimo mo bai din sa BTS ka mga igsudan. Og guyagon kanina ko siya akong dunganan pagbunal sa gamayng lipak. Nagalit ang mga kong akuyo ha. Idungan ako pagbunal tong lipak. Una nga usahay pagkita siya nga nagunit akong lipak muhigda na dili na mukiat. Ang kana ako Iro bam dili sa ingon nga talawa na sa isu kay wag tulog kun kabuk tabang na. Nay mga Iro dia sa mukha niya. Kana siya kay kaibgan man atong kanang Iro sa bawo nga bae manguwag gali siya mo ipakuan nun ang uban masuya man di tabangan sa tulo aportib tibidugno ay lagi tulo kontra tulo ka laki na balik ta dahil kamo ingay mong bana ay dili naman istil palayason mo imong Iro dili pud gani man istil nga hiktan ang inyong mga butang kanang mataon mga sapatos mga tsinelas pwede na inyong isipti buhatan nung para aparador inyong isahay dito para dili maunsayngan ini dili pangagtangag sa Iro kaya ako nang gingon bisan mga mananap bisan gani ka nang bitin ug imong trainingon mo tuo mo gani na gawas atong ay pud ako nakita yun ganaman bisa kung saan mo buyag bisa kung saan mo kasaba pagkaisuga ay wala ko manulisok so ano pinagatin ito naman nun Kona ko ang puzzle, tihot.
Yes!